Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako, wala lamang magtuo kanako, kundi kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakita kanako, nakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Miyani ako nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nagtuo kanako, dili ugabilin sa kangit-ngit. Ang amati sa akong mensahe, ug dili magtuman ni ini, dili ko hukman. Miyani ako, dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas ni ini. Adunay musilot ni adtong nagsalikway kanako, ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini. Kaula man ako nagsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundi ang amahan nga nagpadala kanako, mo'y nagsugo kanako kung unsay ako ang isulti. Kung nasayod ako, nga sa iyang sugo naghatag o kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti, mao ako ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma balungtaron. Si Papa Francisco, Pope Francis, ginaingon nga nagsulat sa mosunod nga mga pulong. Ingon siya, ang mga suba, dili mo inom sa ilang kagulingong tubig. Ang mga kahoy, dili mo kaon sa ilang kagulingong mga bunga. Ang adlaw, dili mo danag siyang kagulingong o mga bulak usab, dili mo simot sa ilang kahumot, alang sa ilang kagalingon. Ang pagkinabuhi alang sa uban, usa ka balaod sa kinayahan. Living for others is a rule of nature. Kitang tanan na tao alang sa uban. Nindot ang kinabuhi kung kita malipayon. Pero mas nindot pag yun ang kinabuhi kung kita makahatag og kalipay ngadto sa uban. Ipasabot ni Pope Francis ang ideya nga ang tanan sa kinaiyahan connected, nagadugtong. Wala bisan usa nga buhi alang siyang kaugalingon. Ang tanan konektado. Bisan sa tuwang lawas. Matang organo, nagbuhat siyang bahin o magpadayon ang paglihok sa tibok lawas. Connected. Tinusab kini alang sa espirituhanong kinabuhi. Atong lawas, suod. Kakonektado sa atong kalag. Mao nga ang maayong pangatiman sa atong lawas makatabang sa pag-uswag sa tuang espirituhanong kinabuhi. Sa tudlang sa Ebanghelyo, magkita usab nato ang suod nga relasyon ni Jesus sa iyang amahan. Kanoy silang konektado sa asag-usa. Sa panahon sa iyang kinabuhi, pananglitan, si Jesus kanunay naningkamot sa pag-ampo aron mabahibaw-an niya ang kaubuton sa iyang amahan.
Unya sa pagbuhat niini, iyang gihatag ang himaya samahan. Ang igtubag, gihimaya siya samahan usab sa Jesus. Kita usab, konektado sa Dios sa tuang mga bubuhat. Ang tuang tahas mo ang papalambo usab sa samang matang sa kasuod nga relasyon sa amahan na nabutunan ni Jesus. May mo na ito kini pinaagis pagsunod ni Jesus ang dalan sa kinabuhi. Kada adlaw maningkamot kita sa pagbuhat sa angay natong buhaton mapadayon ang ato ang kinabuhi. Agugi pa kita sa pagduol kang Jesus kasama sa giingon kaniadto ni San Pablo, di na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi kanako. Galatians chapter 2 and 20. Mag-ampo kita. Jesus din mga mangmayaong mga adlaw. Salamat ako kanimo sa imong pagkabanhaw. Misaad ka kanamo ug bag-ong kinabuhi. Ang imong pagkabanhaw naghatag kanako o paglaom taliwala sa kasakit o pagkawalay paglaom. Salamat nga ako usa ka bag-ong binuhat kang Kristo. Ikaw ang buhi nga paglaom. O pinagis imong kami na buhi, naghatag og espiritu, gitubos ako, naluwas, ug luwas diha kanimo. Amen. O Mary, guide me each day as I follow my missionary call. Walang ina ang Diyos pagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of